Pangko ba tengok apa mangin tu. Ang ko'y dalam pa pang kuha woy ko diyan. Ngapi, ngapi baju. Mana ngapi? Dua palun tu. Mana jelas no. Mana jelas no. Ngapi api. Udah ngap kali guys. Ngapi lera nanti lera. Udah mari nanti. Sorry jidan. Oh. Ya.
bantu na kami. Bantu na kami, Pak. Ini. Ito na kaya tayo ulit.